sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Atong padayong iampo ang kahusay, kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod nga unta magsunod kita kanunay sa panig-ingnan ni Hesus ug sa mga santos. Ang ato usab nga mga benefactors and donors nga siging tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots alang sa katumanan sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo og panalipod batok sa mga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuuran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Ang Ginoo miingon, nagpadayon sa pagpakasala ang katawhan sa Israel. Silutan ko gayud sila, kay gibaligya nila ang mga matarong, tungod lamang kay wala sila makabayad sa ilang utang, ug aron makapalit silag sandalyas, gibaligya nila ang mga kabos sa kaulipnan. Gidaog-daog nila ang mga timawa, o gibintahaan nila ang mga kabos. Ang usa ka tawo ug ang iyang amahan makigilawas sa usara ka ulipong babay, o gipakaulawan nila ang akong ngalan nga balaan. Sa tanang dapit nga ilang gisimbahan, naghigda sila sinulob ang mga bisti nga gigarantiya sa mga nakautang kanila. Sa templo sa ilang Dios, nanginom sila bino nga ilang kinuha ngadtong nagkautang kanila. Apan tungod ug alang kanila, gilaglag ko ang mga Amorihanon, mga tao nga sama katag-as sa mga kahoyng sidro, ug ingon kalig-on sa mga kahoy tugas. Gilaglag ko sila sa hingpit. Gikuha ko kamo sa Ehipto, o gigiyahan latas sa kamingawan, sulod sa kapatan katuig, o gihatag ko kaninyo ang yuta sa mga Amorihanon. O karon, iduot ko kamo sa yuta, sama sa karumata nga puno sa kargang trigo ug sibada.
Bisan pagkadtong kusog mudagan, dili makaikyas, mawad-ag kusog ang mga kusgan, ug ang mga sundalo dili makaluwas sa ilang kaugalingon. Bisan pa ang hanas mugamit og pana, ug ang kusog mudagan dili maluwas, ug ang mga tawo nga nagkabayo dili makaikyas. Bisan ang labing maisog mukagyo nga walay bisti ni adtong adlawa, miingon ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi kini, kamo nga wala gayud maghuna-huna sa Dios. Hinumdumi kini, kamo nga wala gayud maghuna-huna sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, ug giangkon sa imong baba ang akong mga kasabutan. Bisan kontra nimo ang disiplina, ug gisalikway mo ang akong mga pulong. Hinumdumi kini, kamong wala gayud maghuna-huna sa Dios. Sa pagkakita mo sa usa ka kawatan, nakikuyog ka kaniya, ug uban sa mga mananapaw, nakig-abin ikaw. Sa imong baba, wala mo pugngi ang dautan. Gigamit mo ang imong dila aron pagpanglimbong. Hinumdumi kini, kamong wala gayud maghuna-huna sa Dios. Nagsulti ka batok sa imong igsuon, batok sa anak sa imong inahan, naglibak ikaw. Sa paghimo nimo nining mga butanga, magpakabungol ba ako? O naghuna-huna ka ba nga sama ako kanimo? Buyagon ko ikaw diha sa pagpakita nini kanila, atubangan sa imong mga mata. Hinumdumi kini, kamo nga wala gayud maghuna-huna sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo.
Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka muadto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayanan. Ug may laing tinun-an nga miingon, Sir, mupauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod ka nako, ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihisgutan ang grabe kayo nga silot alang ni adtong mga tao nga musupak sa sugo sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa. Matud pa kamo nga nagsupak nako, moabot yung panahon nga sa tuig pangsulti dire. Sama kamo sa karumata nga akong nga puno sa karga nga iduot nako sa yuta. Bisan kadtong kusog mudagan dili makaikyas, mawad-ag kusog ang mga kusgan nga mga sundalo. Aw ang mga sundalo dili makaluwas sa ilang kaugalingon. Bisan kuno kadtong hanas mo gamit og pana, ug ang mga kusog mudagan dili maluwas. Ug ang mga tao nga nagkabayo dili gyapon makaikyas. Pasabot kun makasala na gani ta, musupak na gaita sa sugo sa Ginoo, ato na ganing kontrahon ang iyang mga kasuguan, mao na ginay labing dako nga kaalautan natong mga tao. Lingiyay mong tupad, ingnawa pa ka magsupak-supak. Nako no. Kay kita kusog kita musupak, magsalig ba? Magsalig nga kusgan ko, magsalig nga influential ko, magsalig nga ako'y nagkupot sa gahom. Mo ni karon ang gibuhat sa kalibutan, gubat, ako'y magdesisyon nga makigubat, total ako may gamhanan. Mo na gisulti nila ni Putin, nilang Zelensky, sa mga taga-Israel, ngadto sa taga-Hamas, ana og uban pang mga naggubat nga mga katawhan karon, ako'y magdesisyon. Karon sad giduso sad ni nato ang kanini ang absolute divorce bill. Way magbuot namo kay kami ang nagda sa gahom dinhi sa nasod. Ana no? Dili na ta maminaw sa Ginoo, gikalimta na nato ang Ginoo. Mo na giwarningan ta sa atong kaning tubag sa Salmo, hinumdumi kini kamo nga wala gayod maghuna-huna sa Dios. Kining giduso karon nga mga pamalaod, mga bill, sama aning atong RH bill, kining ato karong absolute divorce bill, o kining uban pang mga kuan, same-sex union bill, abortion bill, euthanasia bill. Sa panang uban, kanang balhin-balhinon ang gender, ana, ambot og ang atong mga magbabalaod, naghuna-huna ba kaha sa Dios. Apil na siguro ng pagkolor sa imong buhok, pagkiskis sa imong kilay, pagpaputian ng imong naong,
pagpadako anang imong mga dughan, bisag laki ka, imong himuong dako, imong dughan. Nya babae ka, imong himuong gamay, imong dughan, kay gusto jud kang maglinaki. Ambot og naghuna-huna baka na og Dios. Sige, ingna imong tupad lingiang, imong tupad ba ingna sa imong pag-atiman sa imong naong naghuna-huna ka sa Dios. Ingna nas ka na bang imong pag-atiman anang imong naong naghuna-huna ka sa Dios. Ay mo kabalaka kay hastaming mga pari, siging misa pero wa maghuna-huna sa Dios. Ang gihuna-huna unsa man? Ang kibaw na mo, ang kolekta. Gasigi mig alagad sa simbahan, na ay pipila na mo, o di ba ka kadaghana na mo, wa maghuna-huna sa Dios. Ang gihuna-huna, ang among kaayuhan na makuha gikan sa among assignment. Muna'y pait kistanan. Huna-huna agyud ang Dios. Nya, kinsa man ni nga Dios? Ang buhi nga Dios nga nagpakatao, nagipakita niya unsaon pagpuyo dinhis kalibutan, mao si Kristo. Siya mao'y modelo, si Jesus ug ang mahal nga Birhen Maria ug si San Jose. Nya gisunda ni ron sa mga santos nga misunod nila sama ni San Vicente Ferrer. Sila mao'y mga modelo unsaon paghuna-huna sa Dios. Gani ang ato ganing patron dinhi si San Vicente Ferrer, ako dyan ang ibutang dias babaw unsa ganito na iyang prinsipyo. Lusga. Whatever you do, think not of yourself but of God. Haom kaayo ang kinabuhi o ang prinsipyo ni San Vicente Ferrer, kay mausad na iyang paagis pagsunod ni Jesus. Kay si Jesus nag-ingon sad, wala ko'y gibuhat o gisulti bisan unsa nga dili gikan sa akong amahan. Nya gusto sad ni Jesus nga ang tanan nga nagsunod niya mupuyo sa kinabuhi nga iyang gipuy-an. Di adiri magtutudlo sa balaod, niingon siya kay porti namang sikatan ni Jesus ato. Niingon dayon ang magtutudlo sa balaod, Lord, mukuyog ko nimo bisan asa ka padung. Si Jesus mitubag niya, iyan ang gisultihan, unsay matang sa kinabuhi ngayang gipuy-an. Ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Unsa may pasabutan ni Jesus, mukuyog ka nako. Lingay mong tupad. Ina mukuyog ka ni Jesus. Kuyog. Oy, may usa nato nga mobalibad. Uy, kuyog ko ni Jesus. Unsa may gisulting Jesus? May pang mga milo kay naa sila'y lungag ang mga langgam na ay sag, pero siya'y balay nga kapahulayan. Ganahan mo mukuyog anang klasihas tao nga way balay nga kapahulayan, bisag asa lang makakatob. Ganahan mo? Oy. Niya mayon ka. Di sa madapader. Di na kita makuyog ni Jesus ani. Unsa may gitudlo sa yawa, pangangkon gyud, pangangkon. Kinahanglan yun i-secure gina nimong imong stability. Stable ang imong balay, stable ang imong yuta, stable ang imong savings, stable ang imong health. Kana yun, stable yun. Pero sa kang Kristo, unstable. Why? Determined nga lugar nga siya mo pahuway. Kaninindot kayo ni siya nga pagtulunan. Kinsay gusto mo sunod ani, taas ang kamot. Unsa mo na inyong gustong sundon? Ang yawa. Mauna karon nga may lantang mo ingon, Lord, your will be done on earth as it is in heaven. Unsaon pagkatuman anang your will be done on earth as it is in heaven kung mag-angko na tag usa ka lugar.
Unsa may implication aning pag-ingon ni Hesus, wa siya'y balay or lugar nga kapahulayan. Unsa may pasabot ana, everywhere is His domain. Nga ang tibuok kalibutan maoy iyang puy-anan. Ang tibuok universo maoy iyang puy-anan. Nga ang tibuok creation, heaven and earth, maoy iyang puy-anan. Di siya mo determine og usa ka lugar. O tanawa karon nga nagsit na tag mga boundaries sa atong puloy-anan. Unsay resulta? Naggubat. Kusog naman kita mingon private property. Amo ni dinhi, inyo na diha. Pag encroach diri sa South China Sea, gubat dayon. Away dayon. Ana, di ba? So ang makawagtang di aning gubat o kagubot, ang kuno nato nga ang tibuok kalibutan maoy atong puy-anan. Unya kay daghan man kay ta dinhis kalibutan, mag-inambitay ta, maghigugmaay ta, mag-alagaray ta, gamito nato ang tanang bahandi o mga butang sa kalibutan para sa tanan, dili para sa ato lang kaugalingon or sa pipila. Mao na implication ni Kristo. Ayaw pangangkon bisan unsa aron makagamit ka sa tanan, makapaambit sa kasatanan. Ana, sige, laing lingi sa imong tupad. Ing na pwede na ko adto karon mukaon sa inyo. Na pwede adto ko mukaon. I-welcome ba? Welcome ang tanan. Dili ta mag-isipay, dili ta mag-iyahay. Kita bisang gides balay wa man ninyo gitudlo nga kining tibok balay kitay tag-iya. Una ang resulta, butangan dayo kwarto. Ako ning kwarto ay mog sudirib. Bantay lagi mo na ako. Ana no? Yahay dayon. Ayaw magtinabangay. Tinuod na kay giangkon nga lugar pero wa magpasabot nga ikaw ra gyud mo gamit ana. Mo ni kaning atong simbahan. Ang simbahan para ni sa tibuok parokya. Mo bitang wa gitay gialaw nga mo parking dinhi kanang magpermanentig parking na may pipila nga ni suwat gyud. Pader wa jud may parkingan. Pwede anha lang may mo parking diha overnight. Wa ko ni alaw. Ngano man sobra gud ni 20,000 ang atong parokyano pastilan og muhangyo ang tanan nga ari mo parking. Tungod kay para ni sa tanan, way usa nga moangkon dinhi nga siya'y mo gamit aning particular place para gid ni sa tanan. Mao nang ato ning gi-arrange dinhi. Doon natay mga pamaagi, pamalaod aron nga ang tanan makagamit. Nasa pipila mo ingon pader kanang mga lingkuranan, ubay-ubay man ginang lingkuranan diha. Pwedeng makagamit mis among para sa among minatay kay gihaya karon wa gilingkuranan. Ang palingkuran anang magsigig tungit siguro, magsigig madyong. Nako ayaw kay ug ang hunahuna sa tanan nga kada dunay patay gamito ning mga bangko simbahan, simba kog daghan kay mga matay. Mahurot ni gamit ngadto unsaon pag-uli dinhi nya inigamit na nato inig panahos misa wa na tay lingkuranan kay giigo-igo man ni nato sa ato dinhi gidaghanon sa manimba nga nang mosobra ba kanang mo excess diha ayaw lang ana pasagdi na lang ng mga kapitan diha kanang mga konsihal kay kusog man kay na sila mohatag anang mga pabor anang ilang mga constituents. May na kay particular barangay kini magong ato tibuok ning 5 ka barangay ang giatiman ani may mantong adto mo sa inyong kapitan kay di man yun magdungan og kahurot og kamatay nagdaghan di anang usa ka barangay. Di ba? Maatiman ra gina nila kay kana ramang barangaya. So ana atong kuan ini na uban magmahay-mahay ra ba daw ning paria dili magpahuwam sa iyang kana sang atong mga tent dagan naman tay mga tent yas gawas na say muhangyo pwede gamiton pa der ayaw lang kay basin unya og panahon na sa doon sa eleksyon na ay mamatay gamiton atong tent maingon dayon kada spander pariha day sila partido
Itabangan man nga inighangyo pikas wa na tay tent, moingon ta ayaw lang kay wa na tent hato na gibalibaran kay kontrapartido man ta. Awa na nahimo ng partisan ang atong simbahan. Dili na mao ha. Mao na ang implication diay sa poverty ni Kristo. Mao di ay ang paghigugma sa tanan ug pagtan-aw sa tibuok kalibutan nga maoy iyang pinuy-anan. Nga atong panggaon ang tibuok kalibutan kay mao ni ang atong pinuy-anan. Kay uban man gud nato panggaon ang iyang balay ug ang iyang nataran. Niya namuhi siyag baboy, gipaagas ang hugaw sa baboy ngadto sa ilang silingan ngadto sa sapa. Wa niya panggaa ang silingan ug ang sapa. Ang silingan siging hanggap anang baho sa baboy, hugaw sa baboy niya siya mo pahimos para mo panindot sa iyang nataran. Sakto ka na? Ha? Ako gining panindutan ang akong sakyanan. Ako gining habul-habulan ang akong sakyanan para dili maabugan. Pero anha nako iparking sa karsada nga barangay road. Sakto ka na? Mao lagi na. Tungod kay wa naman ta maghuna-huna nga ang tibuok ni aing kalibutan atong ampingan, atong gamiton aron mahimong kaayuhan sa tanan. Mao na ang Russia magsigig bomba ngadto sa Ukraine kay wa ko'y pakialam og mga bungkag ng inyong building, mga matay ng inyong mga tao diha, basta ang ako nga kundi nako na maangkon ang akong gusto mo supak mo sigihan tagyon mo bomba pero protektahan ni nakong ako dire, protektahan ni nakong akong teritoryo pero kamo patyon ta mo pero part ba yan na sa world. Sige tag-ingon ayaw mo anang aso kay makadaot na sa ozone layer. Pirti ng aso nga miulbo didto karon sa Russia at dito sa Ukraine tungod anang pagsigig binumbahay. Hain man napadong ang ilang mga aso karon. Ang mga aso gikan aning binumbahay sa Israel didto adtong Gaza. Hain man napadong karon ang mga aso. Kanang mga aso sa ilang paghimo ng ilang mga nuclear weapons o mga other armaments sa gubat. Hain man napadong rong mga aso ana tuas atong ozone layer. Unya muguba sa ozone layer matud pas mga scientist mupatay pagyud sa mga tao nga nias ubos. Grabe ang distraction sa mga taong hakog, sa mga taong nangangkon kanunay nga ako ni. Ang gusto ni Kristo mosunod ta niya, moingon siya, ampingan kuning tanan para sa tanan. Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ning na sugod karon ampingan tika. Don't worry, ampingan tika. Ana ha? Sus kanindot ana kaysa moingon ka sige ro paksupak na piti gyud kanako. Ampingan tika. Kana mo inindot kana mga nangutang ninyo ina ampingan tika. Siya pwede di mo bayad, okay ra. Di ba? Imong asawa imong ingnon ampingan tika. Pwede ko mo kuyog ni pare, okay lang. Ana di ba? Lingo-lingo ra badayon. Imong asawa katikista man niya si pare, lay minister man, mangadto man sila sa chapel nga ikaw di man ka lay minister, ang magmukuyog ka. Sila kay magkuyog. Nya okay ra na nimo isip bana. Okay ra. Ana, pwede mi mag-overnight ni father? Okay ra. Nga naman mag-BEC meeting man dito sa layo nga chapel. Nya BEC organizer mang imong asawa. Nya sila ra mas father duha magkuyog. O, di ba? Okay ba na? Okay ra. Ayaw, way labot ang sala ha? Way labot ang okasyon sa sala. Nagingnan kay diri kamong mga amahan, mga buangon kay mo, nakighilawas mo sa usara ka ulipon, anak og amahan, gitabangan ninyo ang inyong ulipon. Grabe kayo mo ka mangtas anang sala. Ang sala gi atong likayan. Muingon na gani ang usa ka tawo, buhaton tani nya tan-aw nato sala, automatic dili okay. Ana no? Basta sala. Moingon na gani imong uyab, ikaw babae ka, moingon imong uyab, mangadto tas hagunuyan.
dili pwede. Manimba ta, okay. Di ba? Mang snacks ta, okay. Mangluklok ta ng kwarto, dili pwede. Magpakasal ta, okay. Ikaw magkasal, mangluklok ta, bisag 24/7 pa. Ana. Di ba? Kaya naman sala. Kunya kung nang imong bana, di nasan mugakos nimo, kinasal mo, di na mugakos, magsigtalikod, kablita, inaayaw, dihag talikod-talikod. Kaya nagpakasal ta para ani, gakos pa more. Ana. Bahalag luod, gakos yun. Kay mauni ang hinungdan nganong ni atagatipon taning kwarto. Ako ra nang una-una kay mo kasuwayan. Ambot sayon ba na buhaton ninyo? Ako kay baw, no? Kay baw ana, bahala na mo diya. Basta dili lang sala buhata, pero og sala gani di gid nato buhaton. Kay makadaot na dili lang nato kung dili sa tibuok yun nga katawhan ug sa tibuok kalibutan. In short, sundo nato ang tanang sugo sa Ginoo ug likaya nato ang tanang sugo sa tao nga ni kontra na sa Ginoo. Sama ning ato karong gi-propose nga absolute divorce bill. Outright contradictory gina sa atong prinsipyo isip mga Katoliko, isip simbahan. Muna mubatok ta ana, pero ilagi ng idayon, we will suffer with them. Antuson lang sad nato ang silot uban nila. Sama ni Kristo, ni antos siya sa silot, kuyog nato, silot sa sala, bisag wa siya kasala, aron mabuntog niya ang yawa. Maura sa na itong buhaton. Manindog na ta mga buutan. Mga igsoon, dad-o nato ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong mahigugmaong amahan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga namunuan sa simbahan ug ang tanan nga kabahin sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, mulahutay diha sa ilang panaad sa pagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga matag adlaw mabag-o ang atong Kristohanong katilingban, pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa mas maayong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nawad-ag paglaom tungod sa atong mga kasaypanan, makaamgo nga si Kristo ang atong Pangulo, kanunay nagauban kanato o nagtabang kanato sa pagdala sa atong mga palasonon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga naluya tungod sa mga balatian, makasalig sa paghupay sa Dios, pinaagi sa maamumahong pagsuporta sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay nga misunod kang Hesus, makasulod sa balaang presensya sa Dios, hangtod sa hangtod, dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios among amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matay. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaandi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo umalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaingon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinuluan, luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy ikan. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalit.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Many the gifts, many the people, many the hearts that yearn to belong. Let us be servants to one another, making your kingdom come. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhis kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung gahom. Nya mulihok ra ni siya kon musunod ta ni Kristo sa iyang kinabuhi is kakabos nga wa gitay ang konon bisan unsa apil na ning atong lawas. Parehitong atong lektor batan-on pa kay nastanan ning collapse lag kalit. Nya modritso na to awa na. Dali ra kay ni atong lawas. Nga turo mga batan-on murag upat na kabuk batan-on nato dinhi nga nikalit lag collapse. To sa atong sokom dire nakuyapan gyapon kaapil pa kog alsa dito sa atong batan-on nag-outing sa mga PYCC ni kalit lag nagmisa ra ba ko ato ni kalit lag hagba dito sa may dapit sa may CR mao gyapon mukalit lag collapse ang atong mga batan-on karon ngano man tungod na sa wa na kaayoy pag-amping sa lawas. Ilang kaon di na magdumdum ang ilang pahuway wa nay klaro unsang orasang pahuway ana lahi sa una ba nga matug ta alas 8 gabi alas 9 matag buntag sila tuog buntag matag gabi wa nay klaro nya kaon sa unsa lay kanon
Nya paslim-slim sa lawas kay hadlok managkong bilbil. Mao na mga daot gyud. Ug uban pang mga aspeto. Di man sana sila mga buangon, mga buutan man, pero usahay lagi ang kalibutan mao mo influence. So lingkod sa mong kadiyot. Akong i-report ninyo ang atong update sa atong mga slots, ang atong SBF-DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na natayhalin nga niabot og 27,475 ka slots o niya napay 32,525 slots nga available. Naasad ni siya tag 500 pesos per slot, nya naasad ni siya ay kaning 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nya ang ato sad nga Mother Mary's Healing and Deliverance nanatay halin nga 3,221 ka slots, naapay 2,779 ka slots nga available nga tag 1,000 pesos per slot. Naasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge. Ang ato sad nga DSAP available pa, mudawat pa ta mga investors, tag 500,000 pesos per slot nga naay 25% per annum nga interest rate. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ang atong YouTube nakashare po tag 131,000 pesos atong month of May. Nga padayon lang mo og sunod og follow aning atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Aron ang ato sad nga mga official nga information inyong masundan sa atong online mass aning atong channel, atong makita ang atong mga official contact persons, contact numbers and account numbers panahon inigkanta sa offertory song o sa final song. Ang ako sa daing GCash account o ang mga GCash account sa akong mga secretaries nga napuno na to last month, karon open na sad. So pwede na mo makapadala sa atong GCash. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.